Hello, may ngudto mga guys. Mga ano ta, luto na akong tinulang at ngigi. Ug atong kinilaw. Hey guys, kaano ta? Higop ta sabaw mga guys. Ang isa sabaw eh. Tamis nga presko pa kay nga guwan. Alpas pa kay mga tangigi ba? Ang kinilaw. Oh. Kaano ta? Ngudto. Tinami asa kuan. Tangigi. Yung tiyan niya ba? Tiyan. So, dito sa sawan. Kaano ta mga guys? Ambok ay puyag-puyag. Kinilaw. Dito ta. Kumbati. Bigop sabaw. Kaon sini. Kunti lang, kunti. Hang. Ito. Dami kayo eh. Buyag, brato ng kilo. Ang sabaw. Oh. Kinilaw deh. May quick. May soft drinks ko doon eh. Pakas na. Tiyan sa kwan ba? Pangigi. Patami ah. Sausa to tuyo suka. Ayan. Gihos sabaw. As kinilaw nga. Gusto kayo. Partner siya. Hindi akong hapon magsugba. Sabaw. Ang mga guys, oh. Kinilaw, lami kayo. Mga paborito sa mga Bisaya ni kinilaw. Kinilaw nga tangigi. Labis kayo. Tamis kayo magsabaw. Tamis kayo gunod. Kaon. Lami kayo. Lami kayo sabaw. Buyag. Hang asili. Ini kayo mga guys. Thank you for watching mga guys. Salamat. Thank you. Kumbati.